This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Adlong Sabado kanatong tanan. Sa makausap pa, welcome. Welcome and welcome ning atong tulumanon. Sincerely, Ate Arlene. Sa gihapon, kita magahatag og pagtagad. Atong mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nabisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling labas sa panumduman. June 5, 2021, laing suwatan po na usab ang atong paghahatag at pagtagad. And this time, ang atong letter sender, usa ka nagngalan, og Ella. Og syempre, alang sa atong Nance Million Bonanza, karong Lunes po lain na usab ang mamahimong mananaog. Alang sa atong weekly winner, 25,000 pesos alang sa Visayas and 25,000 pesos para sa Mindanao. Simple lang ang pag-abuhaton sa inyong pagpalit sa atong mga produkto. Selfie sa butika kung diyan ka mo nagpalit. I-post sa atong Sincerely Ate Arlene Facebook page and if PM ang atong kasinatian. Pamasin? Ikaw ang atong weekly winner. And syempre, ang ating kaduhang quarterly draw, June 28. Ang tanang entry gikan sa March 30 hangtod June 28 sa buntag maka-appeal sa atong ikaduhang quarterly draw. 100,000 pesos alang sa Visayas and 100,000 pesos alang sa Mindanao. Okay, stand by. Alas sa sumatang pong atong paghahatag at pagtagad. Din ang atong letter sender o sa kanagngalan o Gela. Stand by, Ella. Alang sa mga suwat din. Siyempre sa atong tuluman nun, Sincerely, Ate Arlene. Alam ko sa pangalang Ella, ate. 32 anyos na ang pangidaruan. Kasamtang ang nanimuyo. Dinihi sa Cagayan de Oro City. Ate R, ako ang breadwinner sa among pamilya. Nakapatong na kini sa akong abaga sa Diambi Panaw ang akong amahan. Ngato sa laing kalibutan. Way saktong trabaho si mama. Tulo kami kamanagsuan. Ako ang kamagawangan. Apan bisan pa man ni ana ate. Naningkamot si mama nga makahuman ko sa akong pagtuon. Aron makatabang sa akong mga manghod. Nihangyo si mama nga rikan ako. Nga pwede ba kuno? Ngayon iguman ako eskwela. Pahumanon ko una ang akong mga manghod. Ayha ko magminyo. Usa lamang ka manikurista si mama.
nagtrabaho sa usa ka parlor. Usahay para maka sideline siya ate. Ga home service ang ako inahan. Makaluloy si mama. Halos way adlaw nga pahulay. Makakaon lamang kami o makapadayon ko sa akong pagtuon. Sa college ate, doon ako'y nahimong hinigugma. Siya si Greg. Pareho miyang graduating ni atong tungura. Ug siyang akong first love. Siyang unang lalaki na nakahilabot ka na ako. Ate, sadyang mitapos kami sa college o pareho kami nakabaton og trabaho, gusto na ni Greg nga magpakasal kami at ER. Kay matod niya, ma-reassigned siya sa laing lugar. Gusto niya makapaniguro nga makasal una kami. Aya siya ma-assign dito sa Batangas. Apan ate, nakatali ko sa obligasyon o responsibilidad sa akong pamilya. Doon ako'y saad kang mama. Natabangan ko nang ako mga manghot. Tungod di ini ate, gibalibaran ko ang proposal ni Greg. Ug mao kini hinungdan nga hilabihan ay ang kaiubos nga rekanako. Sakit man ate, apan dili na ko pwedeng talikdan ang akong saad kang mama. Pila ra may sugilanon ate sa pagpanglabay sa mga adlaw. Mularga na si Greg paingon sa Batangas. Nakigsulti kong ato kaniya. Ug mao kadto ang katapusan na mo panagsulti. Matod niya kanako. Gisakitan ko na siya. Gipangutan ako siya kung kaya ba niyang huwaton ko. Matod niya, dili siya masaad. Hilabihan akong hilak sa iyang paglarga ate. Nasayod ko. Nagbalon siya pagmahay ug mga kahiubos nga rikan ako. Ugi ka ni adto ate. Giputol na niya ang among komunikasyon. Wa ko'y laing gihigugma ate kundi li si Greg lang. Apan, di na ako siya mapugos. Tuod man ate, gifocus ko na lang ang ako panahon sa akong trabaho. Dili malikayan ate nga madumduman ko ang lalaki nga sobra kong gimahal. Hangtod na balitaan ko na lang nagminyo si Greg sa iyang kauban sa trabaho. Murag nagubang akong dughan ate. Murag gimartilyo sa sobrang kasakit. Way gabi nga dili ko maghilak. Grabe siya ka-unfair, ate. Wagid ko niya hulata. Siguro, nalimta na gid ko niya, ate.
sa pagpanglabay sa mga katuigan. Nagpasalamat ko, Ate. Napatapos ko ang akong duha ka mga manghut. Way sama ang kalipay ng akong gibati. Nahigayuna. Mato ni Mama kanako. Pwede na daw kong magminyo. Panahon ako nung makabaton kong sariling pamilya. Tutal, adunanay, trabaho ang akong mga manghut. May katawa lamang ko, Ate. Giingnan ko si Mama. Ayha na lang. Apan sa tinuod lang, Ate. Hambot pa. Wa ako makasabot sa kong kaugalingon. Sukad nga nagkabulag kami ni Greg. Bisan og taod-taod na ang nanglabay. Nga panahon. Hapan wa pa kumibati og gugma. Ngadto sa laing lalaki. Adunay mga nangulitaw ka na ako, Ate. Apanabot ba nga nung dili na ako mapilit ang akong kaugalingon? Nga mahigog mapag-usap. Unom na katuig ang nakalabay. Apan wa pa kumakabaton og laing hinigugma. Abi na kog okay na ang tanan. Gipakaingon ko, Ate. O kumpleto na ang tanan para kanako. Tungod kay wa na ko'y gipangandoy pa. Apan, nag-cross pagbalik ang among dala ni Greg. O ako makasabot sa kong kaugalingon. Grabe ang pulba sa kong dugahan. Halos di ko makasulti. Namatay di ay ang iyang igsuan. May hinungdang yung ipauli siya. Wa niya makauban na iyang asawa. Kay doon naman kinitrabaho. Kalit kaayo ang mga panghitabo, Ate. Sa kadugayon nga wa kami magkita. Speechless ming duha, Ate. Iya kong gihanggat nga mag-coffee para magkasulti kami. Hapa na TR. Iya kong gidala sa Osaka Hotel. Bisa na sayod kong iminiyo si Greg. Apang gipasagdan ko akong kaugalingon. Nga makauban siya. Ang importante ka na ako na dihigayun na. Nga nagkauban kami pagbalik. TR, dito na mo napagawas ang tinuod na mong gibati sa usag-usa. Mato ni Greg, mahal gihapon ko niya. Bisan og doon na siya'y pamilya. Dili ko niya malikayan nga mahuna-hunaan ko. Ate, sa isa ka semana nga nagbakasyon si Greg, kada adlaw mi
gakita. Among ginasulit ang mga nahibiling adlaw nga magkauban kami. Misaad siya nga dikanako nga mohangyo siya sa ilang opisina nga ma-reassign siya pagbalik. Dinhi sa Mindanao. Human sa usa ka semana ate, mibalik siya sa Batangas. Grabe na akong hilak. Sobra na ako siyang na-miss, ate. Matag-adlaw manawag siya nga rikan ako. Matag-adlaw mag-video chat mi, ate. Matod niya. Magkita kuno kami. Napugnan lamang kini tungod sa pandemya, ate. Apan ipadala ko na siya sa kompanya. Sulod sa usa ka semana, balik diri sa Cagayan de Oro. Gahinam-hinam ko sa iyang pagbalik, ate. Tugod kay mahal o gipangga ko siya. Apan nasayod kong sayop. Tungod kay nasayod kong dako siyang minyo. Unsabi ang ngayon ko pagabuhaton at TR. Si Greg lang ang lalaking akong gimahal. Umato niya. Iya ko nang gipangando eh. Nga dili ko maminiyo. Ugmihangyo siya ate. Nga ampingan na mga mong relasyon. Sabay ang ngayon kong pagkabuhaton. Palihog. Tambagi ko. Sensory yours. Ella. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Salamat ka ni mo, Ella. Sa imo papadang ating masuwatan po ni Aton Tulumanon sa Sensory Ate Arlene. Unsabay ang ngayang buhato ni Ella kung kamo ang naasayang sitwasyon. Ate Ar, motuon na gyud kong ang gugma wala sa edukasyon. Kay bisag professional na ka og nasayod kang mali, gipadayon gihapon. Mangita na lang siya glain ate from Irish of Kaway Eagles sa Mwanga Sibugay. Savage man kay Karish ay. Buhay naman ho manggiyod. Bito. Okay ate Arlene, parang sa letter sender. Sakit ang mahigugma ate, ilabi na kong wrong person ang imong gimahal. From Mark of Tubigon, Maramag, Bukidnon. Ati R, nahitabo naman na. Ang importante nga, napadayag niya pagbalik yung gugma nga to kang Greg. Pero bulagan yun niya ate para sa iyang kaugalingon. From Ed of Barangay 9, Malay Balay City. Ati R, okay pa kay karoon nilang relasyon.
Kaya wa pa man mahibaw isa kapikas ni Greg. Pero kung mahibawan ati makaluluoy siya samot. Mientras sayo pa, iyang paningkamutan nga malintan ate from Cherry of Upper Langkangan or Quetta City. Ati, I relate kay ko sa gibasa ni mga sulat. Ang ako pong first love ate. Namini yung nakiuli siya na ako, di ko kadili niya kay nahigugma ko nga to kaniya ate. Pero sakitan ko kay tanang occasions di gid siya makaanhi. Kay minyo siya from France, Oporok Tres, Baugo, Bukawi, Lianga, Surigao del Sur. At yung dili lalima yung sitwasyon. Kung sa tanang higayon masakitan lang siya, may pay, magbulag na lang silang daan ate from Belen of Barangay Laligan, Valencia. Naloy ko sa letter sender ate. Tungod kay di man gidi mo mabutan ang gugma. Apan manghinaot ko nga kaya niyang bulagan o mangita siya glain ate. Wala pa lang gid miabot ang tao nga gihatag o gitagana sa labang makagagahom para kaniya. Delia of Porok 3 lang kataon pangantukan Bukidnon. Be with you, love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love you so much, and I will let you. Again, thank you so much, Ella. Sa imo pagpadangat ni mo sa watampan ng atong tulumanon sa sensor li Ate Arlene. Let us be one so you and I can be. Lisod ang imong sitwasyon. Tungod kay na in love ka sa usa ka tawo sa dugay ng panahon. Apan ang problema sa pagkaroon kay bisag unsa imong buhaton. Dili siya pwedeng maging imo. O dili pwedeng maging kamo. Sayod ka nga minyo siya. Alang ka na ko, mintras sayo pa. Kinahanglan nga imong putlo na imong relasyon nga to kang Greg, dili ka mo ang para sa usag-usa. Lisod ka ayo pangayoon ni mo nga maging kamo. Kay dun ay pamilya nga masakripisyo. O kung mahitabo man, granting, masayran sa iyang kapikas, sigurado ka ba nga ibaylo ka niya sa iyang mga anak? Usa lang ako masulting anak ka nimo, mientras sayo pa. Ayaw, dugaya. Kung pwede, putla na ang imong pagpakirelasyon nga to ka niya. Ang gugma kayang i-control. Ang gugma kayang putlon. Ilabi na. Kung dili na kini makaayo nga anak kanimo. Ella. Thank you very much sa imo papadangat imo suwatan pa ning atong tulumanon sa sensor li Ate Arlene. Manghinaot ko ilang nga unta. Maangkon mo. Ang gipangandoy sa imong kasing-kasing kalinaw ug makabaton og binuhat nga para gyud nga kanimo. Dili ka mo para ni Greg sa usag-usa. Sa gihapon kini si Ate Arlene. Ayon, magandang salamat. Bye-bye. I love you all.
This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.